Okay, nag-blur. Hey, what's up mga paps? Welcome to another Ilonggo Dad Vlog. So, ari kita subong sa San Rafael, there is Rotonda. Okay, kita nyo sa likod ko. Ari naman ko din with Migo Eric. Ari siya. Okay. Nag-alalay ko din sa ila nga drone session. Nagsabay-sabay ko din sa ila. Wala lang, ari lang ko din. Pasabad-sabad, pakulit. Kay medyo katalakan naging man sang pandemic, no? Always na lang kita sa balay. Muna katalakan agad sa pandemic, no? Always na lang kita sa balay. Medyo boring na. Nalipat na kita sa mga lugar dito sa Iloilo nga white na nabila mabisitahan. Pero sang monument kan eh. Okay, ano ning monument kan man? On this site now stands the chimney that is reminiscent of Muscovado factory. Iyan ni Bison. Right. Very distinct yun yung iya nga pwesto. Makita mo gid. Damo na din yung katiyog lang na din mga salakyan, no? Katiyog sila. Sila. Ari ng mga project boys, oh. Napaligban nila. Right. Ayos. Pilot. Okay mga paps, lately may kunulama kong e-kick scooter, no? Halin kay Migo Kumakoy. Gamiton ko subong. Are. Alright, so ari ng scooter, oh. Testingan ko dire kung kabalo man ko fully aksidente. Oo. Dito ang may ginatumbok ka na da. Ito naman ba mo sa sa scooter? As in okay, ganyan. Namin, no? Kung wala kasalakyan, kung lapit man lang imo gina-overhan. Okay, good. Okay, good siya. Nice! A few moments later. Ano ko no, nag-crash ang drone ni Eric. O te pangitaon ta, te timing gid may lang ari ang scooter ngani para mas mahapos mag lagan-lagan. Pero tayo wala maguba iyang drone ba? Di po ka nag-crash gid dire ko no. Dire ko na nag sa building ano. So ginapangita subong kundiin ginagtupa. Okay mga paps, ang balyo ko no dito na dito ko no na nakita mo part din da. Den. Kaduwa nga scaffolding. Kadua? Be, close up tabla. Sa kadua nga scaffolding sa tunga. Nara sa tunga. Mana. Sa gamay-gamay. Naman. Okay. May lang nakita nyo man, no? Din ka sa natabo ang krimen, no? Ara ko na nagatindog-tindog lang ako dito sa may tunga sa Rotonda. Di tapos, nakibot ka na lang? Oo, nakibot na lang ko nga may nabunggo. Gusog-gusog. Salamat kito sa imong pahayag. Oo. Paon na lang na. Dali lang gid. May building out. Tapos Sa ulihin na lang saya. Nagunay man sa. naguni man sa pero nakabunggo. Oh. Nagatrack. Tani wala maguba part, no? Wala yo, okay lang. Ha? Kumatuba kayo unta. Medyo buwis buhay gali, no? May mabulig sa amon, may lang si Manong gali, oh. Nong, ikaw mabulig sa amon, Nong? Okay. Siya ni Rigger Sino? Rigger spotter. Regal spotter. Ari siya, amon yung mabulig sa amon kuha sang drone. Okay. Pasakay siya sa crane. Okay. Tapos manawag ang crane, kuhaon niya daw. Medyo buwis buhay, pero expert na ni sila ya. Okay, so kuhaon na ang drone. So, ari na. Banyalan ako part. Si Grib. Ano nga na naman nung lipat ko? Basta Regal spotter na siya. Okay. Masakay na siya sa
sa daw hawlangan na. Tapos masaka ko siya. Tapos singiton yung drone. Dabuton niya, dabuton. Oh, bandit. Pag on man nila no, kas kapolding So na matamat yung nakuha, subong ang drone. Masaka na sa. Op, di alabot. Kay tulos ba boliwat. Op, kuha niya ang drone, kuha niya na. Okay! Success! Alright! Nakuha yan ang drone kagay. Check natin dito guys kung okay ang drone, and that's all folks. That's a relief. So medyo budlay kay galak kay ga ano ang ga wave man slide man ga duyan basta tungod guro sa gravity, hindi sa wind or perhaps sa din man basta lang intindihan nyo na lang ko guys ha. Alright, wanna stop? Oh God. Sige. Dito na nakatakab dito. Susunod na. Garo no? Ay wala. Ano? Siyempre. So ikaw gid ang kasaka-saka sa mga mamo na? Sir, ga-installer pa ko sa crane yo. Likado man gali kag. Dekado na. Digger, spotter, Okay. operator, erector pa. Away ko gali matakop ngalan mo nong ano Glenn, kan? sir, Glenn Cañete. Glenn Cañete. Okay, taga Kabangkalan. Negros. Okay, shout out lang sa mga taga Kabangkalan, no? Sa may gusto kay hambal. Mga pamilya Cañete dan sa Purok, Patima, Barangay Tagukon. Alright. Bidang-bida na. Rock and roll! Alright. Oh, sige. Ano? Feed the goat. Ay, inubot. Alam mo. Oh, sige. Basihan din ko malaw. Ay, nakaka. Oh, sige, feed the goat. Yeah. Oh, cute ba? Ano ngalan niya? Si Gote. Bogart. Bogart. Hi Bogart. So nga gani si Venus Bogart. one time. Ay hindi type ang imong type ang imong luto. Ano, Bogart, eat anay Bogart, eat. Na. Very good. Very good Bogart.